Misaka ngadto sa ika-70 gikan sa 76 ang ranggo sa economic freedom sa Pilipinas base sa 2016 Index of Economic Freedom nga gipagawas sa Heritage Foundation. Ang maong index naglakip sa 178 ka mga nasod sa kalibutan ug ang maong pagsaka sa ranggo sa Pilipinas gi-attribute ngadto sa 63.1 ka mga puntos nga nakuha sa nasod. Sa miaging tuig nakakuha lamang ang Pilipinas og 62.2 points out of 100 points. Matod sa Heritage Foundation nga kaning pagsaka tungod sa mga lehislatibong reforma nga gipasa sa gobyerno aron makagama og mga trabaho alang sa katawhan. Ang Malacañang malipayon sa maong resulta, matod ni Presidential Spokesperson Edwin Lasierda.